mga guys! Welcome to Cebu Resort Tabuilan. Nanami diri guys. Nako mga kauban guys ay. Hi na. Ato tanawon guys, nanami diri sa Tabuilan guys oh. Good nami guys. Maana ni diri guys, nindot day diri oh. Bibi diri. Uy, ang ako nga. Ibasa ni mo day? Mao ni diri ang Cebu Resort Tabuilan guys. Bag-o daw ni diri guys. Mao naabi diri guys kay bag-o ni diri. Si Mama Ribik may kuan diri, naka-discovered. Oh guys, ayan, swimming pool guys ay. Nay, video ko yan sabing. Kanta ka sabing ha. Kanta. Sa vlog ha? Oh, na. Welcome to my vlog sabing. Hoy sabing. Hi, welcome. Kita tanan? I was a well resort. Kita day tanan di ay. Ate Doris, asa inyo? Tuwa mo sa mga mahalon day. Oh, oy. Unsay number ka? 8. 8? Tuwa mo na oh. Ani sa admin. Tanan. Sa tanan. Ingo kayo ni Kamel. Asa mag-it? Tupat ta. Asa man nyo day? Itasan. 7 pa mi, kamo 8. Oh. Waday mo tudlo day day. Guider. Waday tigay diri ka sa dapit ato ah. Sus guys, wa may katuod ka sa among room guys. Ay. Magwara pa mi asa mi padong. Ay, Tuloy mi vlogger. Oy, magkatukan ko kay bubo kay. aw. Nyan sa man maligo na ta? Maligo na ta? Maligo na ba ta? Guys mo niya mong room ay 14 mi kabuok. Room 8. Nang sod sa mong room guys. Hi there. Mo niya mong room. Hi guys! Doon namin sa mong room guys. Nang among room dire na murag stage. Nas nire atos nire sa ubos. Hi stage nire. Asa ni nako ibutang. Wa sila table sa. Ibutang ako. Ikoy. Na ako na asare. Ay, isin na natin mo gawas ang aircon. Ha? Taas na parigtingin ng aircon. Gupon. Mura man diya ako ihungaw man oh. Nama na is build up. Sabi taw. Asa man to ang hapon? Ano yung hapon? Wala ba dyan pwedeng ito? Ano yan? Dubai. Pwedeng ito ano yan? Ha? Nay may tolya na tag. Dara tolya. Oh, may tolya si Noy. Ano ito yan eh? Dara diri na ako. Dara diri tolya nay. Ano? Ayaw daw siya. Bye-bye, Tolia. Diri tanaw ko ni wala. May sound. Dara may wala ako ano to. Dara. Asa? Dara kan ko mo ako. Ah, nara di ay day. Ay, bibi. Tanawon sa nato diri gawas, guys. Oh. Ano yung swimming pool diri? Ano yung maligo diri? Inom ka diri ka. Oh, ano ito magtagay? Oh. Aba kay kamay naman to. Na sa inyo ha day? Tagay, tagay. Ay, kanindot day. Ari, dito diri ni gabi. Hmm. Level lang.
Ana, di maabli day diri oh. Pero gibuhatan man gud na may higdaanan diya day. Oy, lawi oy asa man. Dili na ablihan kay higdaanan. Nay mga foam. Dire? Oo. Oh. Nino to tanan ko ano. Oo, abli. Di man sigtuyok. Wow, kanindot day dire. Nagagabi mag standby dire guys. Nindot kay dire guys, unyang gabi guys, ari mi dire guys, mag-standby tagay-tagay. Na atong balik ta Lord guys. May kaan ni cactus. Unsa? Nani ko sa outside. Patingo ka di bi ka mao. Bluetooth on. On. Next, Bluetooth tay. Ay mo cellphone day. Ay, gato sa pag-on naman eh. Nalagi mo yung sound. Yan ay tuslok ha. Ay, so ako yung G-Sir, na sounds diri. I-Bluetooth ko na day. Huwag lagi. Ada. Bluetooth. Pwede sila yung huwa ba ni ninyo? Nalagi mo yung Mali mo sound. gamay ko ang sounds. Tika, ito talito. Huwag mo jud ka nga. Ari tag. Unsa mo pag Bluetooth, di mo ka mao. Gato. Music Nakay music no? na. Ug na internet. Nani Bluetooth eh. Hindi mo kinala. Dali sayo kay naligos Marky oh. Hi Marky, welcome to my vlog. Welcome to vlog, Kumita. Ay sabi nga. Hello. Ari ta diri nanaw sa dagat. Tabuilan. Para sa Negros. Ato na sa Negros day. Hi ma'am. Welcome to my vlog. Dunggo ano, buang nga dugay nung nakapicture eh. Didunggo. Padong di pa man to. Aw, duol ra man dai ni sa kuan pantalan. Kani nagsugat gani sila. Oh, ko eh. Dili Uy, dirasad. uy, masangit ka nagkural uy. Imong giti. Uy. Katalinis sa bato eh. Padong na siya sa Negros, day. Oh, ana na dunggo sa Escalante. Oh. Salamat day. Salamat sa pag Salamat sa imong concern. Oh, kay sweet. kalami. Nay kalatsot si ay. Pingbulay, pingbol. Amo na ilang room di nga. Bol. Lo sa layo. Upaw. Gandil to? Tanaw mo nga to sa entrance oy. Ang di na tambon. Di na tamo na sa Ano mo na dako. Hi Pearl. ato tas gawas Paul. Hi Pearl. Pearl. Mo ni dire ang part sa kuan guys, part sa Cebu Resort Tabuilan. Hi Aileen. Oy, Ikaw ba wajud ka mo subscribe sa akong vlog? Ba din ni subscribe ko ko. Wala. Ni-like mo gay ko. Wala. Wa ka diha, mo gibaw sa account ta. Diba mo dala imo ako account ha? Tana ato tas entrance ba? Ato muloy ka tadi luyo. Lagi tana. Dira na mi oh. Secret sa silang kuan sa. Hello. Hi. Yung part Briton. Asa di loy? Minggawas. Natata. Ano? Dumay na sila. Ay ang kay mga VIP man ni diri. Sabi? Mga VIP man eh. TC Tibon, Rosalina Dingke, tulo ra sila kabuok og sinilia. Ha. Tulo ra sila kabuok sa room 4. Bilya with Jack. Dere upatra. Si Rami, si Arjon, si Jodemar o si Joel. Asa din yung room, Bing? Sayson na ka. Awa man tanong nga. Awas naman nga. Si Rambi yung tunga ugma. Pwede ka makakuha ng laki. Ah, kamo na lang diri spare. Kamu ron duha? Di mala?
Ato di mo sa Mindor agi. Mo bitaw ato na ilak sa likod di lagi ni magamit. Di na magamit diha. Di ni magamit kani siya. Sa Mindor mo agi. Gilak to tanong ko mo. Dili na nga diri oh. Nindot sa Danilo day. Mo nang gingon ni Ma'am Tisin pabalhin diri kami. Nya. Na. Dito lang ta kay dos tagay. Nganak to ko tagay. Nindot diri ba kay mo ni bahala diri kay Sibiu. Si Sibiu. Review. Palit ko mo diri. Lingkod ta. Pag swimsuit na mo. Ay to magkakasakuan. Ila sa digilipiuhan ni. Intran. Ala ko po di ay. Kinakwa na naman na. Ambot lang nila. Bakyuman na. Ito nang kita ko ba no dahil karon mga ta tablihan. Na. Ay, sige niya na ang bakilyo. Kuka. Gili pa din niya na mo dia. Uy, kuka na na. Dali mo kay. Baka na ni bang. Ali, pa diri ta guys. Hello guys. Ari mo guys. Ari mo guys. Ay mo diri kay kanang naay. Nakuan mi ba na unsay na? Nabaguhan mi guys. Kay naay kuan diri ba na ignorante mi diri. Kay naay swimming pool nya. Kuan kay sa dagat nya kita kay sunset. Mo na nga diri mi. Murag dili Basta ko. kawin na na mo. Dira. Dali kay. Oh dili kita na tawas mo guys. Asa kita na tawa kita na oy. Taas kayo. Kandila. Wa mo gud sa tunong guys. Video mo na day. Abi dili na. Dili ko day. Ahak na rin. Kuha na day kay. Bagita oh. Ato sa main door. Ari mi dire kay. Lingiing. Ha? Nya nya gabi magtagibay kay mi dire nya mutimpasaw diri ba? Tagay. Nagkataw sa kabugnaw sa gabion. Magkabuta. Siruyo na to tanang kuan. Lagi tana. Ay. Hoy, ikaw, subscribe sa akong kuan ha. Ay, she, subscribe sa akong vlog siya. Hoy, day, huwag ka ni subscribe na ko. Wala, subscribe, day. Kita ka, wala na. Mo ba? Pero huwag ka ni subscribe. Wala pa din. Guys, karang Wala dyan, day. guys. Pila ka buok sobra na gan. Ha? Dia kudak-kudak. Hello! Ano na? Makainom naman ka sa itong pagkabata naglatsot si? Gagyan. Hindi nga to. Nay punuan na ko gusto na kala tuchi. Aw. Maana naman ni oy. Are nama na. Wapa di kami ko no. Ano akong mga gwapa. Sa una pa day ba? Ug magmayo ba? Mangat ka tana kay ikuan sa Flores di Mayo? No? Commercial. Oh, nya. Tuhog-tuhogon. Tuhog-tuhogon. Guys. Ohala kay Linda. Gusto siya mamuha niya lang. Sa ibon. Makahubog. Mao jud. Unya na natagay day kanang inagkuan. Hoy Aileen, ug mga tutag Negros ba? Na pantalan day ay. Pantalan ara diha. Hi guys. Aso niya sa mobile. Guys. Hi. Ari ka diya kay ngaya kay kasi mo. Ato silang yapil sa ako ang vlog si Ma'am Pisi og si Kuan. Yan hi Ma'am Pisi. Welcome to my vlog. Sa mga gwapa din nila guys oh. Siyempre. Oh. Kamu ko mo. Gamay lang kayo, gamay. How do you rate the place? Ay, it's raining. Why limpyo? Saan pag sila do dire niyo ma'am. Ato lagi sa sud. Ato ka sa sud. Mo dili pultahan dito. Mo sa pultahan? Di malak. Tuyok sa. Oh, na din pultahan diri di ay. Sila ra do ha? Uy, na may uwan. Asa lang ka sabing? Ari na lagi ni diri. Adiri na mo. Oh, diri na ni diri. Kami lang tulo sa inig. Asa na day ka? Hoy, na uwan oy. Ako na mga sarani ko na siya. Ay, Rami. Tabangan niyo sa Rami. Ari mo diri. Mga bitaw. Ma'am, ikaw kayo sa tagay karong gabi. Uy, una. Ano, lagi irong saam.
Lawan mo ganda. Ano ka na ba tawag? Ala ulo hindi ay. Anak na 20 ka buong. Dili to bada kung kuan. Nangita to siya hanap. Kanang sayangan anak niya. Diba, kalimot. Wala magay ko iro sa amo. Ma'am yan nananaw ko'y Peter. Ang nanong na din ako ba na wa pagitakan ha. Wa pagitakan. Oh, pag-air ko na tayo. Oh. Ano lang ka? Ano lang sa mo? Ikaw lagi mo. Naluya lagi pa, daluya. Nindot sa nining arita diri kay ano, kakita tag kalachuchi, mahimo tag kuan kanang pearly shell. Mandawi sa una kadaghan kala chichi din si babaw. Oh, ato pag ano ganito lagi nangita ko. Oh, una aman din. Ate na pugwa na sa gaday. Sige sa kutuhon. Asa mo? Tanat-tanat ano tangan tunir na. Balik tangan tunir. Nita na mo hunot tabi. Kuman ta katuyok diri oh. Nana sa swimming pool po dai. Ambot unsa na? Basig ana ang kuan. Dai, unsa ni diri dai mao ni kuan function hall? Unsa diri? Opisina? Opisina na diha? Oh, gamay. Aw ato dali to magkuan. Unsa na? Oh, nahinog dayo. Di ba ito day? Ato inon ka na mga staff day ba? Bagay ka unda na day. Ay, kalami daghan si nagbalbangahan day. Ala, kaninda ta na mga ayot ta day. Ay, ito ba ngayon? Oh, Bawa sa tangay gato. ang kanang taga diri day. Ito pa pinangayo uy. Oh, pingpong sila oh. pasukan na dyan. Magana ang cellphone. Hi guys! Welcome back sa kuan sa Cebu Resort Tabuilan. First time pa namong ari diri guys. Nya nindot jud ay. Ato niya tanawon ang sod guys ha. Ako na sa day. Ikaw day. O sige ako unya. Ina ko mang ibiyang. Gari. Lagi mag-vlog ta kay. 1 2 3. Ah. 1 2 3. Wait, sorry. Isa. Oh, bisa. Dua, usah niti. Sama deh. Lagi ni kuah. Mo na ni ang gate sa kuan sa Cebu Resort Tabuilan. Ada teh. Nana mo sod dito sa kuan sa Cebu Resort Tabuilan guys. Amo mga service ay sa Barangay Banilad, Mandawi City. Mo ni ilang sod dire. Mo ni ilang palibot guys. Welcome to Cebu Resort Tabuilan. Kami diri sud guys kay nami kapayas ang hangyon. Hi ma'am, ang hapon. Ma'am, kana bang yung kapayas ma'am? Pwede tang palit. Kapayas. Kana di ara nay inog. Ah, sige, tuloy pa kuha na. Bilbangan na. Pila man na? Ayun naman. Ay, salamat mama. Ata lang yung staff room mama na may masugo ko. Oh, okay. Nangaam ko ba na? Salamat mama. Ang hangyo mi kwan kay. Hi ma'am, welcome to my vlog ma'am. Si ma'am. Kasi na to ma'am? Elsie Hamura, Elsie Hamura. Oh, siya yung staff dito sa kuan guys sa Cebu Resort Tabuilan. Thank you ma'am. Thank you, ma'am. Bye-bye. Oh, dong. Nakapalit ko dai. Nay, ako nag-iingnan. Nipalit na day. Oh. Ato sa ta. Sa kapayas. Oh, saan may kapalit? Si kuan bang palit ka siya short. Aw, mo ko daw anas short. Day, asa mas Jisam palit mo ka siya short. Asa siya? Jisam. Day ako ning giingnan. Atol. Mga to sa taday ba? Uy, wako yung vlog dito. Ano sa taba? Uy, napay ugma man sad. Ay, di maguba ng sit up. Ito sa ganing. Atong vlog win sige na di Serena yung ate. Ay, lain naman sa dugma. Mamahaw. Ari tayo sa functional hall, guys. Ala ka, pagduwa lang ko, ako lang. Buwa ka pwede naman to may ginusara. Sa pagduwa. Dagat kay. Maani ko dire guys, CEO registration. Dire. Mani among functional hall. Pwede ari mangaon, ari mga snack. Dito kay sila mga kuan guys ay mga lingkuranan, ilang mga lamisa, mga wicker. Buhat saratan. Sa equipment section sa dia. Dito kay lang mga kuan. Mga arrangement.
Dapat sa kita na Ako mong isoroy diri sa kuan kay sa kananan. Functional hall sad ni guys na. Ablay, balikan. Kani diri sa planning and design construction division. Kani siya mo na nga mo ang kuan tarp. Sit up na yan kuan. Ari mi diri magkuan ko. Kaya guys, mo ni ang ilahang restaurant sa diri guys. Kuan sa diri guys. Kari nga side sa mga maintenance section ni guys. Ang ilang lamisa diri lahi, dili na siya ratan. Kuan ni siya kanang marmol. Na guys, mga tuta sa gawas ha, atong liboton. Guys, matumi sa kuan ilang basketan guys. Tabi apo. Nasa sila gamay kuan diri. Unsa man di diri day oy? Ano, na itinukad. Oo. Ana di daghang kuan, tangke. Nagdata ka grakit day. Ha? Nagdata ka grakit. Unsa ni diri exercisean? Nangaligo na sila? Nagaguwa naman. Picture ka to. Mag-anana diri day. Day mag-anana. Mag-anana diri, mag-anana. Oh, dia. Ano? Dito ka dags ng lawas. Practice. Nasi duyan-duyan. Fitness ni diri. 18, we were undergrad, stayed out late, never made it to class. Out of restaurant in a taxi cab. You were sweating bullets on the way to my dad's and oh. You said, baby, think we're moving too fast. I swear the magnolias flash the smile, and that's when you caught me hoping you'd stay a while. Baby, I'd give up anything to travel inside your mind. Maybe I'll fall in love again every sometime. Daddy told me to choose it wisely, but you don't have to try. 'Cause maybe I fall in love every sometime. 25 minutes in church, laugh about everyone we're hating at work. Dinner with your sister and the joke's gonna hurt. Cry the way home and you're putting me first. Oh, yeah. The next day. We were undergrad, stayed out late, never made it to class. Out of restaurant in a taxi cab. You were sweating bullets on the way to my dad's and oh. You said, baby, think we're moving too fast. I swear the magnolias flash the smile, and that's when you caught me hoping you'd stay a while. Maybe I'll fall in love again every sometime. But Daddy told me to
with your sister and the joke's gonna hurt. Cry the way home and you're putting me first. Oh, yeah. You just always know what to say. Strolling down the boulevard, dancing under streetlights. Every year we get older, and I'm still on your Kami na lang kung duha dire, wala jud mi kontra dire. Ikaw din ang sound. Your sister and the joke's gonna hurt. Cry the way home and you're putting me first. Oh, yeah. You just always know what to say.
kamera ninyo, Bi. Bi, pusing-pusing mong tarong, Bi, kay kamera. Ay, Hi, Beauty! Hi! Hi, vlogger. Tapi Romy, gimana muka? Tapi ba? Kansi. Guys, start na. Masa natin.
Alawan na mo, si Pearl